magpadakop sa police. So we're going to eat sa kuan. Food Crave. New kuan man na, new open nga pagkaonan. Food house. Sa kani kuan, food. So yes. Ainit sa baybay. This time I love you forever. Nangatot yata sa Food Crave. Kanang-kananan pag ko. Babawa na. Muna akong gidorm. Asa? Natin. Dire rata? Hindi rata. Ah, okay. Dara. Kisa giwat nimo. So, pamilya. Andar dara. Ten. Oyog maray na. Ikaw ni pa kay ka na bang thumbnail? Ah. Ang Food Crave. Ikaw may bitin. So, we're Mom. So, mana na ma? Pirma. Pirma na deh. Very good. Asam yo ani. Sunday. Kana 8 pieces wings. Hi. Beef na. Kumana mo order. So, man na may order and we'll eat na our orders. So, yes, let's eat, guys. Mukbang. Sila punta dito. Nanapon mi diri. Video kayo na yan? Oh. Black. Hi, welcome to my vlog. Water! So hi guys, we're done eating at Crave Baybay.
Libran po na Kumusta ang food? Yes, it's so lit. Nakita Lami, natin? lami ilang Chicken. wings. Yes. Ganong legs mo ito na ka? Refreshing ano to? Blue lemonade. Lami. Yes. Ikaw ba, sino mo ikasulti ka? Ha? Kung saan ikasulti mo ito? Salamat. Dami kayo inyong sudan. Ikaw ginagawa itong diwa katutuan? Kuwangan ra. Tungod sa kalami. Sila nara sis. Tungod sa kalami daw. Buwangan pa. Mangulay na to. Yes, we're gonna go home. Di, pwede makita mo. Hindi na ako gusto na sa kasabusog na ako niyan. Sana. Sana, busog. Kailanganin ko na Sabi- siya.